everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Sandig lang! Sandig lang! Ay, kabusok ni mo panugahan dong, uy! Unsa pa may lain busok ni mo dong? Secret! Sama sa secret sa imong ngaw nga gimaskarahan. Ayaw na lang na imay ng akong maskara, good? Music, please! She's just a girl and she's on fire. Uy! May talent sa Dennis Carla sa pagkanta. Gawa sa pagkamain mo sayaw, bro. Sa? Pero bati pagyapon sa naong, bro. Oh, bro. Kundi pasad ako ang iyang pare sa pagsayaw, bro. Nagtuo kang mamaayo iyang pagsayaw. Bro. Ay, ganaya ang iyang gibuhat, eh. Ha? Ang hain, ang pagkanta? Kamayan may kanta sa buong kanta ni Alicia Keys. Kuha pa kayong high notes. Tanaw ra gani ang gibuhat. Wagid siya ang ngay nga nagsigog bayid niya ng taas nga lalaki nga mo yung gikuha ang inspirasyon. Di sila bagay og height, oy. Ay, ha? tanaw ra gud og bagay ba na sila? Kataas mo ang lalaki. Unya kaputot ni Carla. Ha, kung naibaw pa lang ng lalakiya sa matuod nga itsura ni Carla, ay di na magsigig. Di na magdugay og pares ni Carla diya sa stage, oy. Bro. Salamat kayo sa iyong pag-uban ako din sa stage. Joy, ha? Okay, Ray. Ako gid kay kagtabang sa akong pagkanta. Wa gid ko matumba nga nakasandig sa imong dughan. Aha? Ay, ayaw sa ko biya idiretsoy kay ni-request pa ang crowd og lain song gikan ako. Uban ni sa ako. Dali, next song, maestro, please. Ready na akong CD? Oh, may kanta paglaing kanta si Carla, bro. Oh, Kapoy si paminaw na. Baga agib na ang ibahana. kapapasag din lang ko na, bro. Nalingaw sa mga tao niya. Ma'am gini, request ang crowd og laing kanta kang Carla kay nalingaw sila. Pero bro, Unsa pa sa pagi gikabalak ani mo? wa ko'y salig sa mong lalaki. Unsa? Bro. Ayaw ka nagbuhi ako pagduda ni mo na. Sausa. Nga nakagusto ka ni Carla? Unsa? Ikaw taka na ko'y. Oh. Bro, oy, wa pa ko mayabag bro, no? Nga nakagusto kong Carla. Oh, basin ikaw ang nayabag nga nagduda na ko og sama na? Nya nga na lagi mibati magpangigi nga nakigpares kang Carla mong lalaki. Bro, listen. Pamina. Gitaguan ta ang naong ni Carla, di ba? Nagmaskara na siya tungod sa kabati siya ang naong. Unsaon lang kung magbinuang ng lalaki ha? Ha? Unsaon lang? Be, Dili mo sa tingali, bro. what if? Bro, kung hitabo mo gina na, ang talent og tingog ni Carla mo'y nagustuhan sa mga tao. Dili ang iyang hitsura. So, it's okay naman tingali kung mahibaw mga tao bahin sa hitsura ni Carla. Bro, Oh, og nakakita ka, bro. Lingaw kay si Sir Francis sa performance ni Carla. Posible si Carla na mo'y kuhaon niya ng singer-dancer ni Sir Francis sa iyang mga stage drama shows. unsa? Nga, bakit sa taon to ninyo, ay! Uy, pasabaka ko ni Mutsoy, ha? Ikalipungon na gyud ko. Ay! Hala, unsa man to? May nibaga lagi diya sa dahil nisabak ko ni Mutsoy. Unsa di ay to? Matuta siguro to, day. Amo Bitaw. mo ng tanon. Aw, tano di ay nininyo, bantog ra ang ilong Ayaw, mo batak pito. na, ay! Dito, dito. Bito, Choy. Salamat kay sa pag-uban nimo sa akong pagkanta, ha. Di tagyud ka malimtan, gwapo. Time para good. Ano nagmaskara man ka? Bebe, ato rin kuhaon, be. Ay! Uy! Ang akong maskara imong gitangtang. Mao ni ay! Mao na nagmaskara kay pati na kay naong! Ops! Ayaw pagtalikod sa mga tao! Ipakita ng matuod yung mga itsura! Sa mga Ang oy! pinang akong maskara, be!
Ako ni tao nagbalik ako maskara. Bro, din man ka. Ang sugod sa lawas ka dali, bro. Si Carla ba? Oh, Gikuha maskara siya ng inspirasyon. unsa? Oh, Daan palagi ko. Hain naman ang putot. daray. Sir, Sirko karon. Unsa ni tabo, ha? sir, maldito kay siya. Kikuha niya akong maskara. Diri. Kahit ka magugugod. Ay, Dali, dali. ay, lang kong balotagod, sir. Nisumbong pa ako ni mo. Ano ni mo ko labanan? Tagak na hinuon ka sa backstage noon, may mo. Ha? Oh, uy, ingon ka, imo kong itagak. Ikaw man lagi ang niambak niya sa upo sa stage. Ambak na hindi, sunod ako. Ay, di ko, sir. Oy, ari lang ko agi sa hagdanan ining stage. Hoy, aron mo agi kag kilid sa mga tao, ha? Makita ka nila dok. Ambak na hindi. Kadawaton di ka. Padali, ambak na rin. Ay, mahadlok lagi ko, sir. Oy. Ikaw ba, dali, ragot. Diri. Ay! Imo magugong gibira. Nahuog na lang noon. Ikaw ba? Nahog di ka? Ha? Oo, nahog ka sa akong mga bukton. Oo, unsa mo si tutok na ko? Ibutang na ko, sir. Be, aron madali ta. Di, pasan. Ay, oy! Imo maguli noon kong gipas-an, sir. Asa ko ni mo dad-aoy? Dire! Ay, Diya kang pututa ka! ay! Ay! Grabe ha, Mura man kag nakapaslak na ko sama sa usa ka butang diri sud sa masakyanan, sir. Hilom! Bugatan ni pututa ko eh. Bugat nagagag. Ay! Oh, hala. Wa ba ka ito maigo ang pultahan ni ning sakyanan nga iya ramang gilamba. Nasukog gid siyag maayo. Naglagot ako bayo ni mo ha? Nahibaw bitaw ko. Kaklaro sa imong itsura, Tanaw ang sinitabo ron. Buang man sabtong tawhan na to. Gwapo unta pero traidor. Di ka na mo usab ato ha? Di na gyud karta. Aha? Patay day dayon ang kinabuhi sa akong career, sir. Karir sa imong mata. Hoy. Dinhi ka lang sa suod sa akong sakyanan. Ayaw gyud paggawas hangtod nga mahuman ang among stage drama. Nakasabot ka? Bro, hen mas Carla. Tuway, sa akong sakyanan. Nga totoo na eh. Hey, daan pagi ko, di ba? Bro, Gahit mong bayhan agot. Nganong nipahiyo man ka, bro? Ha? mag-istorya niya ta, pumasama. O, sige na, pag-ready na. Uban na ma-play ang intro. Mag-first act na ta. Nangitap nito si Francis niyo ni Carla. Ay, Sir, nahibaw kong nasuko ka na ako. Suko gid kaayo. Sorry na good. Tao man lang gug ko nga makakumit og sa. Mayon ta og santa o anghel ko kay di ko makasa. Sorry na be. ay. Kundi man lang gani ka mo tingog. Nya kay mura man kog mabungol sa kamigaw nato dinhi sud sa masakyanan. Magpa-sounds tabi. Og aron di ka do kaon nga mag-drive ba? Di ba nga layo pa man ta pabalik sa syudad? Ay. Nagkataon ako mag-abang mga artista. Oh, ba't di kasabot ako sa action ni bro, Derek? Kasabot sa ipasabot sa reaksyon niya. Kaya ipakita ka ganina sa performance ni Carla. May lutang nasayop ko sa pagsabot ako ha, pero yung sa nanggigi si bro Derek sa gibuhat ni Carla. Uban sa lalaki nga gihimong inspirasyon sa iyang pagkanta ka ganiya. Kung tinuod bang niya sa kong nauna, may ginaingon nga sa king saway o niya in love na day. Oh, uy, di pa hunong ni bro Derek yan sa kanan. Magkunsap sila ning awa-awa nga dapit. Oh, lawom na pa mga pangpang ng dapit ha?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!